Gipabakwit ang sobra gatos ka individual sa Bunawan, Davao City human gibaha ang lugar dala sa kusog nga pag-ulan sukad kagabi. Samtang ubang lugar sa Mindanao nakasinati usab og kusog nga ulan. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Tungod sa walay puas nga pag-ulan sukad kagabi, mitala og critical level o code red ang Bunawan River. Hinoon bisan og hinay-hinay kining misubside pagkabuntag. Gipahiklin gihapon ang sobra gatos ka mga individual ngadto sa barangay gym aron masiguro ang ilang kaluwasan. Giling miresponde ang search and rescue team aron masuta asa pa ang mga apektado. Sigon sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office, ginasubay pa nila ang danyo sa baha sa Bunawan. Sa post ni Marvin Tarando sa social media, makita ang pagkaguba sa tulay, bunga sa kakusog sa sulog sa tubig, baha. Sa post usab ni Maika Galiogo, makita ang sitwasyon sa mga naapektuhan sa baha ug pagkadaot sa ubang pananom sa lugar. Sa kasamtangan ng atong search and rescue team na sa may nabangka area ug sa Purukto, nagkandag og search and rescue operation para sa evacuation po sa mga residente dito sa area together with Barangay Bunawan, BDRR mo. Nanay naka-evacuate dari sa Bunawan covered court na 66 ka families or 139 ka individuals. Natanggong usab ang dagan sa trapiko sa northbound resulta sa paglapaw sa tubig sa Bunawan Bridge. Ginamonitor usab sa CDRRMO ang kadagatan daliwala sa pagdaot sa panahon. Sa General Santos City, nasinati ang kusog nga pag-ulan nga may dalang kilat ug dalugdog Huwebes sa gabii. Pipila ka ubos nga bahin sa syudad ang gibaha apan nahubas ra gihapon human sa ulan. Wala hinuoy gi-report nga naaksidente o naigo sa kilat sa lugar. Sumala sa pag-asa, Intertropical Convergence Zone ang nakaapekto sa Mindanao nga miresulta sa mga intense thunderstorms nga moresulta sa landslide ug mga pagbaha. Busa giabisuhan ang mga Mindanawan nga magpabiling magmabinantayon sa kalit nga pagdaot sa panahon. Adunay mga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat na sinati sa ubang areas, labay nito sa Caraga o ubang areas sa Davao Region, Zamboanga Peninsula, bisan pa sa Lanao del Norte. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.